light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanin. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibok kalibutan nga ang katawhan mutuman unta sa mga balaod sa Dios, dili lang balaod sa tao. Ato usab nga iampo nga ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagis pagpamalit ani ato mga slots nga hatagan unta sila sa Ginoo sa kalinaw o kalampusan sa tanan nila mga buluhaton. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalam kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga makagagahom ug way katapusan, nga nagdumala ka sa langit ug sa yuta, patalinghogi nga maluluyon ang mga pangaliya sa imong katawhan ug itugot ang imong kalinaw sa tanang mga adlaw sa among kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon ni Samuel. Ang Ginoo nangutana kang Samuel, magsigi ka ba lamang og subo tungod sa akong pagsalikway kang Saul ingon nga hari sa Israel? Punaglana ang imong sudlanan nga sungay ug lakaw ngadto kang Isay nga taga Bethlehem, kay gipili kong hari ang usa sa iyang mga anak. Si Samuel miingon, unsaon kuman pag-adto kun hisayran kini ni Saul, patyon niya ako. Apan giingnan siya sa Ginoo, pagdala og natimbaka, ug kun pangutan-on ka, ingna. Ania ako aron paghalad og mananap nga sunugon alang sa Ginoo. Ug dapita si Isay sa pagtambong sa paghalad, kay didto sultian ko ikaw sa angay mong buhaton, ug dihugi ang tawo nga akong itudlo ingon nga hari. Gituman ni Samuel ang gisugo kaniya sa Ginoo, ug miadto siya sa Bethlehem. Gisugat siya sa mga kadagkuan sa syudad, ug nagkurog sila ug miingon kaniya, kalinaw ba'y imong tuyo kanamo? Miingon siya, oo, ania ako aron paghalad ug mananap nga sunugon alang sa Ginoo. Hinluin ninyo ang inyong kaugalingon ug tambong kamo sa paghalad. Unya, gipanalangin na niya si Isay ug ang iyang mga anak,
o gidapit niya sila pagtambong sa paghalad. Sa pag-abot gayud nila, si Samuel nakakita sa anak ni Isay nga si Eliab, ug nagtuo siya nga ang pinili sa Ginoo mao ang diha sa iyang atubangan. Apan ang Ginoo miingon kang Samuel, ayaw pagtan-aw sa iyang panagway, ni sa iyang gitas-on kay dili siya mo'y akong napilian. Ang Ginoo dili sama sa tao, nga ang gitan-aw mao ang panagway ug dili ang kasing-kasing. Unya gitawag ni Isay ang iyang anak nga si Abinadab, ug iyang gipalabay at ubangan ni Samuel. Si Samuel miingon, dili usab siya mo'y napili sa Ginoo. Unya gipalabay ni Isay at ubangan ni Samuel si Sama, ug miingon gihapon si Samuel, dili siya mao'y napilian sa Ginoo. Ug gipalabay ni Isay at ubangan ni Samuel ang pito niya ka anak, ug si Samuel miingon, dili kini sila mao'y napili sa Ginoo. Unya giingnan ni Samuel si Isay, ani aba dinhi ang tanan mong anak? Si Isay mitubag, wala dinhi ang kamanghuran, nagbantay siya sa mga karnero. Giingnan ni Samuel si Isay, ipakuha siya kay dili kita maghalad, hangtod nga maabot siya. Busa gipakuha ni Isay ang kamanghuran. Pula-pula siyag naong, nindot siyag mata o gwapo. Mingon ang Ginoo kang Samuel, hala, dihugi siya, kay mao kini siya ang akong napili. Unya, gikuha ni Samuel ang sungay nga gisudlaglana, ug iyang gidihugan si David at ubangan sa iyang mga igsuon, ug mikunsad kang David ang espiritu sa Ginoo, ug nagpabilin kini kaniya sukad ni adtong adlaw. Unya, miadto si Samuel sa Rama. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Hikaplagan ko si David, akong sulugoon. Hikaplagan ko si David, akong sulugoon. Misulti ikaw kaniadto, diha sa usa ka talan-awon, ug sa mga nagtuo kanimo miingon ikaw. Sa usa ka hawd akong gibutang, ang usa ka purong-purong. Sa katawhan akong gibutang, ang usa ka batan-on. Hikaplagan ko si David, akong sulugoon. Hikaplagan ko si David, akong sulugoon. Sa akong balaan nga lana, gidihugan ko siya. Aron ang akong kamot sa kanunay, manaauban kaniya. Ug ang akong bukton mahimo kaniyang makusganon. Hikaplagan ko si David, akong sulugoon.
Muingon siya kanako, ikaw ang akong aman, akong Dios, ang bato ang akong manunubos. Ug himuon ko siya nga panganay, ang labaw sa mga hari sa yuta. Hikablagan ko si David, akong sulugoon. Hallelujah, hallelujah. Wikain mo, nakikinig ako sa iyong mga salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay nahiagi si Jesus ug ang iyang mga tinun-an sa kaumahan sa trigo. Samtang naglakaw sila, ang iyang mga tinun-an nangutlog mga uhay sa trigo. Busa ang mga Pariseo miingon kang Jesus, tanawara, supak sa atong balaod kining gibuhat sa imong mga tinun-an sa adlawng igpapahulay. Si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios ug mikaon sa pan nga gihalad sa Dios. Kini nahitabo sa panahon nga si Abiatar mao ang pangulong pari. Sumala sa atong balaod, ang mga pari lamang maoy makakaon niining pan nga hinalad. Apan si David mikaon niini ug iya paganing gipakaon ang iyang mga kauban. Ug unya miingon si Jesus, ang adlawng igpapahulay gibuhat alang sa kaayuhan sa tao, apan wala buhata ang tao alang sa adlawng igpapahulay. Busa ang anak sa tao maoy magbuot sa angay buhaton bisan sa adlawng igpapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kay ko ikaw, O Kristo. Makasa kita kung mosupak tag balaod. Balaod sa yuta, balaod sa Ginoo. So naagit tayo sala ana. Pero dunay panahon nga ang pagsupak nato og balaod dili mahimong sala. Kanus man na mahitabo. Bawo mo. Wa mo kibaw. Kanigong nahitabo sa tong ebanghelyo. Basta mo supak tag balaod alang sa pag-alagad sa nanginahanglan nga tao, kana pwede ra ginagdi ta kasa. Mauna kung ang ambulance magdala og kanang sana masakiton or na aksidente, pwede na sila mo counterflow sa traffic. Di ba gidili man as traffic ang counterflowing? Sugato na nila.
Pwede na sila mulabang og red signal. Oh, pwede na muagig one way. Why traffic rules nga giilaan na? Pwede ka nilang banggaan, pwede ka nilang ligsan, basta mo babag-babag ka. Mausad ng mga bumbiro, basta padong na gani na sa ilang pag atiman aning mga nasunugan, why giilaan ang balaod? No? Ano na siya? So ang panginahanglan sa usa ka tawo aron siya mabuhi mas labaw sa tanang balaod. Ngano man kay ang kinabuhi mao may dugukan, mao may sintros balaod. Ang balaod gihimo para moatiman sa kinabuhi, dili ang kinabuhi maoy moalagad sa balaod. Sige, pangutan na imong tupad. Lingi Ing na ba? Nahigugma kas kinabuhi. Na. Kanang balaod sa private property. Ano bang maingon din ta? No trespassing private property. Sama na, balaod na, dili. Balaod. Niya kung ang imong balay, ang imong lugar, private nimo nga balay. Kung naay mga taong way balay, man, imong i-violate ang imong private property aron pasudlo nimo tong mga way balay. Okay. Way balay ba? Way mga balay in taon, way kapuy-an. Unsa man, imo bang i-violate ang imong privacy aron mo welcome ka atong mga way balay nga nanginahanglag balay? Giling nga imong tupad na okay nimo. Na so good naghunahuna siya. Patyon pa lang ta na. Balik ta sa uno, kinabuhi mao'y atong alagaran. Ikaw niya pader, ang akong kinabuhi. Ang akong kinabuhi, ug patyon ko anag, mga tulisan na sila. Nya way balay, nya patyon ko. Patay akong kinabuhi. Nya karon between sa kinabuhi nga maayong pagkabutang ug sa kinabuhi nga bati pagkabutang, kinsa may alagaran? Hoy. Kinsay alagaran? Ang kinabuhi ba nga maayong pagkabutang? Or kinsay mo alagad? Ang kinabuhi nga maayong pagkabutang o kaning kinabuhi nga nagkalisod-lisod? Ang kinabuhi nga maayong pagkabutang, ikaw may mga pagkabutang des imong balay. Ang katong niduol sa imong private property, nagkalisod-lisod man to, naara man to maghigda sa kilid-kilid, imo gid nang alagaran. Mo na ningon si Kristo, unsay inyong gibuhat sa labing ubos, unsa man? Mao na inyong gibuhat nako. Nya napagid siya sugo. Kung gusto kang mahimong labing taas sa tanan, kinahanglang mo alagad ka sa labing ubos. Ang pinangga sa Ginoo mga igsoon, kana gyung mapaubsanon ug naas labing ubos nga kahimtang. Timan ay ginaha. Yeah. Lingay mong tupad ing na pinangga ka akas Ginoo. Pinangga ka. Ay, kusog ra ba kita yung love jud ko ni Lord kay nakadaog jud ko gloto. Love jud ko ni Lord kay na-promote jud ko sa trabaho. Love jud ko ni Lord kay nawagtang ng akong cancer. Love jud ko ni Lord kay nakapasab jud ko sa board exam. Love jud ni Lord akong anak kay natapnat sir gid siya. Oh, yang gihigugmas Ginoo karing labing ubos. Kung kanang imong anak nga natapnat sir unya mapahitas o na kay na gilab na ni Satan. Ikaw nga nawa na kay cancer unya mapahitas o na kay ka, kusog na kay ka mangaway sa imong isig ka tao,
unya hadlok na kay kang masakit mo nang di na ka mo pa mo welcome og mga masakiton, kusog na kay kang mo tap-tap sa imong naong kay hadlok jud ka matakdan, oy di na ka pinangga ni Lord. Di na gani ka mo tipon sa mga taong mga masakiton, di na gani ka mo dool sa pundok sa mga tao kay hadlok jud kang matakdan, magsige na kagdaan ang sa tawagan na kanang holy, di man na holy water, kanang sana alcohol kay di jud kada nimo hikap ana dayon, kada hikap ana dayon, oy di na ka pinangga ni Lord, buangon na ka. Ana Mao na sa unang pagbasa si David ba 8 ka anak ni Isay, ikawalo si David kamanghuran, unya adto mo pili sa 8 ka anak ni Isay nga lalaki ang Ginoo ug bag-ong hari sa Israel. Mao na nga pag-agi sa 7 katong maguwang nga mao gyud pinili sa amahan nga posibleng adto kuhaon ang hari sa Israel, wa ginapilian ang Ginoo. Nya ningon dayon si Samuel, maora ba ni imong mga anak sa tuway usa manghod nagbantay sa among mga hayop? Kana bitang igsuon nga maoy palawgon sa mga hayop, unsa man na sila? Sulugoon, dinaog-daog na, mo'y mo kumpay skanding, mo'y mo laog baboy, niyang uban dito, nag-skwela, ang uban dito, nangaon niya, siya dito, adto ra yun, manilhig, adto. Maon ay trabahong David, ang iyang mga igsuon, ni tambong sa kumbira, nga espesyal nga kumbira, nga gihimong Samuel, si David to asa, giingnan to sa amahan, dito ka, ay pag-apil din sa kuan man ka patambungon man ka bantay ito mga hayop dito, maunsaw niya to, wa kay labot, bata pa ka, manghod ra ka, di pa ka angayan nga motambong ani, dito ka pagbantay dito. Ato man lang sa David ana mao to nga niingon dayong Ginoo, di ko magtan-aw naong tan-aw nako ang kasing-kasing, pero si David all of the above, ang kasing-kasing nindot, ang iya sang naong puwa-puwa, nindot pagyog mata, o niya gwapo pagyod. Kaning nagwali sa inyong tanaw, naong ani pilion kas Ginoo, ang naong ani, oh Jesus, di ni pilios Ginoong naong ngaway mo na naningkamot na lang ko sa akong kasing-kasing kutob sa mahimo. O nang gipili-pili sa tingin ko sa Ginoong mahimo kong pare tungod tingin sa akong kasing-kasing. O na nga di man gini attractive akong naong iyong Ginoo, imo alang attractive imong kasing-kasing. Higugmaa ang mga kabos, higugmaa ang simbahan ug pag-alagad gyud sa tanan. Mao na karon nang himo tagbalay, pero ako wa jud ko maghimog akong balay. Usay padungog-dungogon ko sa akong maguwang. Then siya, ikaw ba? Sige kag panghimo ana mga balay, napay mga staff nimo diha, tag milyon-milyon na ilang mga balay. Nya, ang atong balay tan-awa ko nun eh. Ingon dayon ko, oy ilubong ratas yuta, may nalangan ini do natay gipuy ang balay nako. Gihuna-huna ako no ninyo be. Kadtong balay na tos una nga nagsigig irog-irog inana perti taong gabuka. Ikumparar ani karon nga atong balay nga gipuy-an. Hay may nindot insao layo ra gyud itong biya nako nara man day na ngano magsigi pa mamuguna-huna. Ngana. Nako inyo man sa ding balay. Nako mga igsuon na masad sila mga balay, ako man sang gihimuag balay. Pero ordinaryo lang balay. Pero wa ko maghimog ako Nga naman, maghimo pa kung akong balay, kadako na kong balay dinis kumbinto. Napamay ko gihimo ron 3-story building. Puyo sa ko diha. Kadi maguna nimo balay kay palagputon man kadiha. Mga pila lang katuig ikan karon hingin la naman kadini aning parokya. Asam sad ko ibutang adto na sad sa laing balay nga gitawag og simbahan. Oy kanindot na kog balay. Di ba? Kamo, unsa may inyong balay nindot o dili? Nindot. Mingon gani kang bati, buangon ka. Pasabot nangumparar na ka.
mapahitaso na ka, masidahon na ka. Ana. Nga tungod ni ini, nawa ko mga ambisyon og akong kaugalingong balay, og akong kaugalingong bahandi, mao na nga sige kog baligyag slots. Og ang kaning ato mga slots, mipanindot ni sa simbahan. Dili lang din sa atong parokya, kung dili sa ubang mga parokya, ni panindot ning ato mga slots. So, pakpakan na to ang mga slotters. Salamat kay ninyo. Di lang ko mo update o sa karon kay atong tingbon ugma. Mo panindot niyo muhatag pagid ni katagbawan sa mga gigutom tungod anang sige natong panghatag og mga bugas. Dili tingali sa tanang higayon, pero naagyoy malipay sa matag higayon nga manghatag nata at least 4 times a year. Manghatag tas mga kabos nga pamilya. Pero kini nga mga suking tigpaminawan din magsigilag balik-balik, naasad sila once a month. Unang akong point ba, hinaot unta nga ang Ginoo malipay magtanaw sa atong kasing-kasing. Dili ta magsigigtuman anang balaod, kana bang mga proper laws, kana bang gamito na to ang balaod aron protektahan ang atong kaugalingon. Kung dili, gamito na to ang balaod aron higugmaon o protektahan ang atong isig katao. Mabitan ang moingon ko, kamong magparking anang karsada, public na karsada, barangay road or national road or provincial road, inyo ng parkingan, mga buangon mo. Wa ninyo protektahi ang kinabuhi sa inyong isig katao, ang inyo ragyong kinabuhi o ang inyong kahayahay mo inyong gihuna-huna. Tungod lang kay duol na sa imong balay, tungod lang kay yuta na nimos una, nga imong gidonate para kay imong karsada, doon na kay right pagparking diha. Di ba? Kamong naghimog mga tindahan nga naagyod kilid sa karsada, ang inyo pag yung atop-atop sa tindahan, inig-ukab mo, sud na nga ris karsada, mga buangon mo, maninda mo, aron mo mabuhi, unya marisgo ang namalit ninyo, maigo sa mga nagdag motor, maligsan. Pila naman kabuok insidente nga namalit intawon ang bata, pagdaga niyag balik nga sa ila, naligsan. Nya kulatahon ra ba ninyo ang nakaligis kay nagdanghag? Kanay kulatahang naninda, nganong naana naninda diha sa kilid sa karsada? Nya matraffic pagyud. Labi nagdaghang mamalit. Nya anha pagyud i-parking ang mga sakyan ng dagko, inig-deliver sa mga kanang naang kunuhay ilang paliton nga mga stocks. Anha pagyud i-parking atubangas tindahan, porti na lang gamayas na hibiling dan. Di man ang ilad ang pagpanginabuhi, pero maamong sa dang laing kinabuhi, wala sa naayo. Lingi ay mong tupad. Ing na, wa ka manindas kay Lidsdan. Ing na. Huna-huna ba, imong silingan, kamusang nangural, sakto man ang pagpangural sa balay, kay protection man na sad sa imong kinabuhi. Pero ang imong kural, nakawagtang nas agianan sa imong silingan, nga inig abot nas mga kanang mga emergency, di na in taon sila kadali-dali o ikyas sa emergency kay naalihan sa imong kural. Guba na lang sa kanang kural ni mo no? Di naman mo sanong. Kung ang inyong kural nakaproteksyon ninyo nga di na mo sudlon sa tubig iniguan, pero ang inyong silingan nga pobre mao intaw naganto sa tubig nga musud unta moagi unta nang inyong nataran nya adto na noon mo muli lunop sa ilang balay nga tagahawak tagatuhod ng tubig didto. Gupa na lang sa nang kural ninyo or buslote paagiig imburnal sa ilawom aron dunay kaagian ng tubig. Ayaw sa itugot nga ang imong silingan kada uwan sige lang tawag antos ligo anang swimming pool nga wa tuyua. Mga tug ra badayon mo og kanina akong iwali. Ay mo tugtog diha.
lagi mo'y ayo. Una-una. Kita na dinining kamot kita nga ang ato mga silingan, ato yung maatiman. Muna doon natin agianan nga dako-dako atong gipanghimo, hangyo ta. Ato mga silingan, gipanghangyo nato. Anang pasalamat sa ko sa atong kapitan dinhi, si Cap Victor Comendador, kay supportive kay siya. Siya, sige pader, ato ning lihokon nga maayong-ayon ning atong drainage o mga agianan. Nako, support sa ko ni mo Kap, support sa ko ani. Sige, suroy na mo diri among tagaan og hopefully mo na hangyo sa ko dinis ato mga kasilinganan, magmanggihatagon ta para sa kaayuhan sa publiko. Hangyo si Mayor Aljo nga kung mahimo gani unta pader, makahimo ta diha og kanang kuan gyud lapad-lapad nga karsada nga mosud gyud sa interior diha sa inyong lugar aron naay mga emergency makasud ang bumbiro ana. Nako, sige, kuan ganing mayor atong suwayan na suroy-suroy mi ngadto na man dinhi lugar nga 3 meters ra gyud distansya. Atbang namang balay, nako hain ka aning balaya atong gubon. Ingot sa ayaw sa paderoy, ayaw, kano lang 3 meters pa din ako. O niya, dito 5 meters, niya abot ini 3 meters. Niya ang karing unahan. Di kalusot niya, bumbiro. Sunog rin tanan, kamura diya masib. Ana, sa amo pa ng pamalandungan. Nako, ikaw na anak ka, bahala ka diya. Patyon ka na sa mga tao, bahala ka diya. Pasabot ba, isig tagtanaw unsay akong ikatabang aron manindot ang among katilingban, aron ang matag usa makapahimos sa gitawag natog seguridad sa kinabuhi. Kay ang kinabuhi usa ra man ang akong kinabuhi ug ang inyong kinabuhi pareha ra man kung ako ray secured niya kamo na miligro, hasta sad ako mamiligro nga di kasud og langit. Muna ka na ito mga barangay officials, mga government officials na siguroon lang ilang kinabuhi, pinaaging korupsyon, unya nag-ilaid sa kalisod ang atong mga constituents na miligro na sa nang inyong kinabuhi sa impyerno. Kami sang mga pari, mga obispo, nga naniguro lang nga madato mi, pero ang amo diha ganing mga staff sa simbahan, hastang mga parokyano nag-ilaid sa kalisod, kasab-an pagyud og dili mo simba, i-close pag yun ang kapilya kundi manimba, namiligro na sa miyanang di kasud og langit. Di ba? Ako okay ra nako wa ko'y kaon dinhi basta makakaon lang ning akong staff. Usahay ra ba libakon ra ba sa kugunayan nila. Pero sige lang, okay ra gyud kay na. Bitaw, halag magkaon kog luy-ag asin. Kay mo man ay kinaon na kusona basta sila secured lang. Naman kay panahon nga na i-offer din makakita ko lami itong gi-offer da. Ini kadto na kus lamisa wa na diya. Putos na las offer mo ina. Kay gipistahan na. Di man ko masuko. Ingon man ko at least nalipay sila. Say makapangutana ko sa lami atong biko nga gihato diri. Katong chocolate nga gi-offer unsa kay lami ato. Tanaw na ko diya mga kuan na malang mga kanana malang mga tak sa chocolate na hibilin ba, mga abog-abog na lang. Ako taong anaon usahay lami man di ay. Pero di man ko masuko ana kay ingon man ko ibutang kay nas lamisa public na nato, pero pag huna-huna sad mo sa uban. So ngato sang mga cook in town, ila in town pamoston ana ang plato-plato nya butang agngan. Basta na gani mga kanang ingon ana ba, ila din ang putos-putoson nya butang agngan. Kay naman sa giuban nga di gyud mo tahod ba nga, di gyud mo huna-huna nga napaday koy mga kauban. Pero normal ra na siya. Sige lang, di alam mo. Natag-usa nato mo huna-huna ana. Ug mauna ang gikinahanglan sa Ginoo, mauna ang balaod nga gipangita sa Ginoo. Ang balaod gamiton para sa tao, dili ang tao gamiton para sa balaod. Nindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, musangpit kita sa Dios ubahan sa mapaubsanon nga mga kasing-kasing ug moingon kita dungga kami Ginoo.
Dungga kami, Ginoo. Nga ang tanang matuuhon, muisip sa mga kasuguan sa Dios, nga maganghaan sa kagawasan, gikan sa sala, ug nga pamaagi usab kini sa pag-alagad sa Dios ug sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang mga magbabalaod sa tanang dapit, mopanday ug mga balaod nga makatawhanon, ug moalagad alang sa kaayuhan sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga dili gayud unta nato ipatigbabaw ang balaod, labaw pa kaysa tao, kundili bansayon hinuon ang unang dakong sugo, ang pagigugmaay sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga sila nga nabalaka sa ilang balatian, makakaplag og kahupayan og kusog sa mga tao, nga nag-amuma og nibati kanila, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang atong mitaliwang mga hinigugma, makatagamtam na sa kapahulayang dayon, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Ginoong Dios, pamatia og dawata ang amo mga pagampo, kay amo kining gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. In omnibus amare, in omnibus servire, in omnibus amare et servire, Domino, in everything love and serve the Lord. In omnibus amare, in omnibus servire, in omnibus amare et servire, Domino, in everything love and serve the Lord. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Awaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot kanamo nga kanunay kami pagkalawat ingon sa angay, kaysa matag sa ulog namo niining Eukaristiya, imong gipadayon ang buhat sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan,
angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayon ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik gani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen.
Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit nung Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanod namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinulualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maanaw sa kanin. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo na iyang angay, kalawat kami, pamulong lamang ang pamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. We are made for
service to care for all men. We are made for love, both time and again. A love that we live through sorrow and pain. A love that will never die with strength. God sent His Son to show us the way. One who shared His love every minute of the day. One who gave His life that we might live, and His Spirit will help us through the years. Magampo kita. Hope nga kami Ginoo sa espiritu sa imong gugma aron kami nga imong gibusog sa usa ka pan nga langitnon imong himuon nga managhiusa sa usa ka gugma pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagkapinili sa Dios. Nya iyaratang pilion kon mutuman tas balaod para gyud sa kaayuhan sa atong isig katao labi na gyud sa mga nanginahanglan. Nya salamat sa nagpadayog pamalit sa atong mga slots nga mihatag og kaayuhan sa atong simbahan. Padayon lang mong palit aning atong SBF DAG tag 500 pesos per slot og ang atong HJ or Healing Joy of Santo Niño HJSN nga tag 100 pesos per slot. Nya ako sa pagpahibalo nga ang PDDM kanang mga sisters ang ilang Adoration Chapel Holy Door karon hangtod sa March 25 na ani nahimutang sa kilid sa Capitol Parish, Iscarrio, Cebu City. So kung gusto mong mopahimulo sa plenary indulgence, bisita mo dito sa ilang Adoration Chapel, sulod mo spultahan, himua ang mga gikinahanglan niya hangtod ni sa March 25. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanin. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pagambahan kita karon, mga anak sa Diyos, namulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Ama, ng Anak, o Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon